Pagkaon, picturean sa nato. Uso man eh. Post na sa Facebook. Likes na yun. Lab! Lab! Oh! Ali na, maniuto na ta ba? Mga una ta, ali na. Sabay sudan. Ali lagi, kung anong taga-sudan, ang daman ta ka, na isalan. Ay, crispy pata. Ganda ng pagkaon. Ay, bechilas. Lami ano yung mga pagkaon mo eh. Oh, alam nga, pala ko na kagyandaman dito ka. Sa pansit o manok. Oh, pansit. Pipaka, pipaka, pipata. Crispy pata, lami ka ng crispy pata. Ginahab ko vegetarian mo ko. Yan na. Yung mga pang vegetarian mo yung mga pagkaon, yung pata o yung manok. Oh. Vegetarian na. Muna. Ang ko ano ba, sakto doon kayo gutom doon ko. Oh, ako gigutom na ganit ko, pero dali lang ha. Karon lang. Dali lang sa jud. Ano ta? Ayaw sa gug, ito sa picture mo ni usuron. Makaori na to, di naman ni ma-picture, na mas tiyan. Ano rin nanawad na mga nagkaroon ka picture Oh, ka. dali lang, kay ipos. Mga picture mo dyan na mo. Uso ni ron lab, ipos sa Facebook lab. Ato ni Bara ni mo oy. Unya kung bulat ang sudan dili picturean. Karong panahon na no, grabe jud kayo. Usa mo kaon. Picturean sa unang panahon, ampo gyud. Dapat mo ampo gyud ang duha. Ampo po taro. Dapat Selfie sa ta. dapat mo usa mo kaon. Apo. Ampo din ba? Oo, mo ampo taro. Hindi kasi picture na selfie dapat may selfie. Usa i-post mo na nimo sa Facebook. Ang hambog na po kadto nga lamig ang sudan. Okay. Na una ta. Ay, sagot, picturean sa nako lab. Kaya po nung kaon eh. Iklari. Sige po mga inanda. Oy, ganina ra bang gutom na ko. Ay, sagot. Dapat mangampo lagi yung sa ampo lingkod kayo ampo ta. Ikaw ampo kay kusog ka picture dapat tudloan ta kag tarong sa mga on ganita. Oh. Pasalamat tas Ginoo nga natin pagkaon. Oh, pasalamat ko pirmi ana. Ampo ta ampo. Sige, mana man to Facebook ko. Oh, sa muros pod. Ah. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Pero mata. Lord God, salamat kayo sa grasya nga imong gihatag kanamo karon. Bendisyon ni kani nga grasya nga nasa mga tubangan. Salamat kay Lord nga bisan pa man na magkalisod mi, wa jud taon mi nagutman, kaon jud taon mi. Salamat kay imong grasya nga gihatag kanamo Lord sa matag adlaw. Salamatan akong dako nimo Lord nga wala mi naglisod og kaon Lord pagmata na mo sa buntag Lord kakaon mi sa pamahaw panyuto panihapon Lord. Guide mi sa mga panglakaw-lakaw Lord nga safety mi Lord nga pagmata na mo Lord kakaon jud mi pagkaon Lord. Salamat kay sa grasya nga gahinubra nga imong gihatag Lord. O guide mi sa mga buhaton. Salamat Lord God sa imong gihatag nga grasya. Bless us our food. Amen. Father, Son, Spirit. Asa masudan din? Ha? Asa masudan din? Sabi siya, oy. Asa di ay? Dama to din pati naghanan. Ano man? Binuang man yung mga, oy. Ako gipo sige kalo si mahadlo ko picture pa nimo dugi kita magkaon. Gipos nila. Mas ano may sudan. Kay sayang ka mga tao kun usay kung walay sudan dili mo picture nila. Dapat picture pa nimo kay sudan. Unsa pambugay naman taon sa Facebook. Abi na ko gihatag mo silingan. Unsa man siya, oy. Naro. Uyawan ko na tayo noon. Ikaw ta kay galabot ko nimo kasi kay picture. Dala na mo sa gawas, ne? Ano ba? Nagliklik na ko silingan ron.